unsay imong buhaton kundi ka gusto nga makasunod sa dako nimong bahandi ang umaabot nga kapikas. Panalitan kontraktor baka sa binilyon nga flood control project. Doon na kay 60 ka mga luxury cars. Unya og mukaon ka sa mahalon nga restaurant. Sinsilyo ra kayo nimo ang 700,000 pesos kada kaon. Pero ang umaabot nimong kapikas, tan-aw nimo, humahantukan ning tawhana da. Basin hiluan ko ani og maminyo nami, unsay imuhang buhaton. Mupirma kamo og gitawag og marriage settlements under Article 74 ngadto sa Article 81 sa Family Code. Mao ni ang giingon ninyo nga prenuptial agreement. Bahinundaan ang butang sa umaabot nga asawa ug sa umaabot nga bana. Sa ingon nga paagi, matuldukan daan nga kanang imuhang butang imo ra na ug way labot ang imong kapikas bisan pa man ug mawa na ka sa kalibutan.